Diyos. So therefore, ang pwede ra natong mahimo karon, mu-align ta sa kabubuton sa Ginoo. Kaya ang pinakahingpit nga kinabuhi dili ning karon. Kaya ang kinabuhi nato karon pwede tang magsakit, pwede tang madisgrasya, pwede tang mamatay anytime. Pero ang pinaka-assurance nato, makaigsunan nga atong tagab dakong pagtagad kining mga gisaad sa Ginoo nato. Amen. Asa man nato makita ang saad sa Ginoo? Wala sa mga encyclopedia, wala sa mga history book, wala sa mga science book, wala sa mga bisan unsa nga kamahal nga libro. Apan dinhi lamang sa gituwag Biblia nga mampulong sa Ginoo. Amen. Para asa man ang Bible? Wala ni nagpilig reliyon para nato ning tanan kay kitang tanan gipangga o gimahal tas Ginoo. Valentine's naman karong semana. Mo niya akong giwalis sa mga batanon at tumiging adlaw. Ingko kumusta man, giunsa nato pod paghigugma ang Ginoo. Kitang tanan nasayod nga gimahal tas Ginoo. Dili lalim ang pagmahal sa Ginoo to the point of sacrifices and death. Amen. Mo perfect demonstration in the Bible. Though we are sinners, but Christ died for us. Try to imagine, unsa na nga klase nga gugma? Ang gugma gisakripisuan ni Kristo hantod sa kamatayon aron nga bayran ang imong sala ug atong sala. Kay nasayod si God nga kung mamatay ta nga di mapasaylo, kitang tanan kandidato nga tuslinaw nga kalayo. Kinsa nagbayad sa imong sala? Si Kristo may nagbayad. Kay ng Bible, the wages of sin is death. Ang bayad sa sala kamatayon. Di man ta pwede makabayad sa tong sala kay sinners na kita. Apan si Kristo ragi perfect nga halad. Kay blameless siya, wa say sa bisang gamay. Siya ang pinakahingpit nga halad alang sa imong sala o sa akong sala. Mao nay tinuod nga gugma. Amen. Manamingon ko sa mga batanon, giunsa pud nato pagpakita sa Dios nga nahigugmatan niya. O dili lang sa batanon, bisan nimo karon ikaw nga dako na kag-edad, hangtong naka senior na bata, giunsa pud nato pagdemonstrar ang atong paghigugma sa Dios. Sama ni Pablo mingon siya sa Romans 14 verse 8 nga whether I live or I die, I belongs to the Lord. Amen. Buhi ko o patay basta kay naa ko sa Ginoo. Tinuod man nga natin mga problema, na usahay mabugatan ta, pero di ta ma-discourage kinabuhi. Na yung mga tao, kung walay guidance na sa Ginoo, mingon din tao nga may pagmagpaligis. Na yung mga tao nga kung di-counsel, mitiks na ako, Pastor, tabangi ko sa kong problema, magpaligis na lang ko karon, Pastor. Sayunan ka. Kung walay tabang sa Ginoo, kung wala ang presensya sa Ginoo, kung wala ang gahom sa Ginoo nato, delikado ang tao. Kay ilaron sa yawang atong utok, aron ang tao, sayundra niya ang pagpakamatay. Nga naman, kay abi usay sa tao, say tag-es kinabuhi. Inumduman na ito igsuon, gipiyalan ni si Ginoo ang atong kinabuhi. Balikon akong pangutana, kay Valentine's nagi karon sa ato pa bulan sa gugma. Natay mga kabugaton, mapriso ta usahay, natay gihambing sa lawas, natay pagpanginanglan, pero dili na enough na rason nga mingon ka, Lord, wa ko ganahin nimo. Igsuon, gigugma ta pag-ayos Ginoo. Ang mga tao karon nga dagang kay problema, ang ebidensya sa gugma sa Dios nga buhi pa ka. Usa na sa may butang nga imong ma-realize nga ang Ginoo mo sa Bible pag ang tao buhi pa na dakong paglaon. Amen. So ikaw karon ay dunon sa pud imong sitwasyon sa kinabuhi, naatay paglaon. Wala gyud mikang ang gugma sa Dios. Wala gyud nabugnaw ang gugma sa Dios. Mainiton ang Dios nga nagmahal ug nagpangga kanato. Praise the Lord. Dungog na? Okay, balik ta mga kaigsunan. Na sumala sa itong gibasa dinhi sa verse 1, ang tao nga naimugso diha sa usa ka babae